You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Welcome to another episode sa Sugilanon. Ordinary people, extraordinary stories. Hello, darling! Hello, Kringkay! Kumusta naman kakarong adlaw? Sa katula kong ilong. Una sa tanan, i-remind lang ta mo na mag-join mo sa Dili Ni Advice group sa Facebook. Ambot kung unsaon ako ng group para managhan ang kuan, oy. Ako asang huna-hunaon kung unsaon ako na pagpadaghan dira. Dili, kay pagsulod nila sa atong club, di ba natay club for the old people? Pagsulod nila na diha, ipakita sa kung member ba siya sa Dili Ni Advice group. Kaya kung ipakita nila nga member siya sa Dili Ni Advice group, 50% off the mocktails. Ay, okay. Sige. Kung member, pero kung dili ka member sa group, dili ka taga ang mocktail. Wala kay discount. Ay, dili. Kung gayong Unsa dili man taga anong mocktail. Wala kay discount. Sige, natay story diri karon gikan sa ang original post diri came from Boiling Waters Facebook page and I figure gikan jud ni silang Facebook group. Kaya ang kaning Boiling Waters Facebook page na sila Boiling Waters Facebook group. Wala may pa sila. Na sila mga members dito posting anonymously. May pa sila. Dili man sila podcast Kring. They're just a din na page. sila. They're just a page. They're just a page. No, there's just a page. Don't sit with us. Nila, joke lang na. O sige, basaha ang ato ang Sugilanon story karon. Ako mo basa sa title. Sige. Ang title sa atong Sugilanon story, ang dami ninyo inyong mga sarili. Usa day link sa Unsay link sa group. Otura na, nagbutang ko og link. Ana, nanay link sa atong Facebook group sa mga gusto mo appeal. Kaya pwede mo mag-post anonymously diha. Ang admins, dili gyapon makakita ana. Oo. Dili may makabalokin sa mo kung mag-post mo anonymously. Ay, oo. That is important. Oo, dili mo makakita. Dili na mo mabalaan kinsa ka. So kung mag-post ka diha og very, very embarrassing story, nobody would know who you are. Unless i-reveal nimo mong sarili sa comment. Nabay mga buguon ng mga ngana. Hello, admin. Please don't hide my identity. Ana sila. Kani, ang title sa atong Sugilanon story karon kay dili gyud nako siya makis kay baho iyang baba. Og klaro kayo iyang tartar. So tung nagkakwarta ko, gidali-dali nako siya og dala sa dentist. Basa ang story. Oy, salamat kaayo, darling. Basa ang story, basa. Sa pag-share ani nga story. Ano ni siya? Pagtuon ako, bulagan niya. Pero iyang gidala sa dentist. Basaha sa ang story para basaha sa. Sige, basahan sa ang story kayo niya nasa kunya nasa ko mag-react. 30F 29M. That means 30 female, 29 male. Ang magpartner. Ang magpartner. Almost 3 years na may sa akong partner. Pero honestly, kapoy na jud ko. Ay, kapoy na siya. Hindi ka po grabe po. Ay, okay. Gwapo siya. Puti. Tay sa white gotta be white. Basta puti, gwapo or gwapa dritso, no? Ngano ka na? Ana, gina. Stylish. Wow. Nay dating. Wow. Pero grabe ka pabaya sa hygiene. Alaoy. Wala, canceled na. Sa una, tong first year na mo, di gyud siya maligo. Grabe po. Pero eventually, nakarealize ra siya o nagaligo na siya. Ay, salamat. Salamat. Then, akong nabantayan, grabe kahugaw iyang kwarto. So, pag stay na ko sa ila, nag-general cleaning yun ko. Hardcore. Alaoy. Deep cleaning. Gani. Daghan kaayo siya kuto. Ay, ana, nagiday kalala ang hygiene kay, do you know an adult that still has kuto? I've seen one of those. You've seen? Adult? Parents? You know, I commute. Async on the commute. Unfortunately. Mga parents na mo, gikuto, gyapon mo. Anyway, sige ko. Basta na, batanon pa ta ako nakitaan. Anyway, grabe nga na jud ko, grabe gikuto. Nga nakalala ang hygiene. Go. Daghan kaayo siya kuto, taas man good.
iyang buhok. Halos 1 year jud bago siya ni sugot na mga haircut. Nag-away pa mi kay ingon siya nga wala daw nako siya gidawat. Hala, oy. Gainan ko. Nakareminis lang ko ha. Side story. Panahon man ang story, pero mag-side story ta. Nagreminis lang ko karon. Kay gainan ako anak ni Nathaniel Blanc. Oo. Oh, kay na siya'y sando. Na siya'y sando, guys, nga. Ay, dili siya sando. Originally, t-shirt siya with hood. Nanay mong sando. Na nahimong sando. Kana siya nga t-shirt nga nahimong sando sa kadugayan. Murag, uyab pa mi, t-shirt na niya. Balinana na sa ihang possession, ginasuot na niya sa siguro wala pa mi uyab. Hantod nagka-uyab mi, ginasuot na niya. Hantod karon naapa na siya nga sanina. Yaginan ako siya at many milestones in our lives. Magbakitan ako na nga sanina. Muana ko nga, pailabay na ragun nato ni Pang. Kadugay na kaayo ang sanina. Gabok na anak ba. Pangit kay siya tanawon. Pagsuoton niya to, pangitan ko sa iyaha. Ay, di ay bo. Dili siya ang pangit, pero the whole thing, pag Di ay bo. suoton niya, murag, usama ni siya, oy. Dili mo ni siya formal, oy. Anak Di ay God. ba? Oh, ginapambalay lang gud niya, pero di gyapon ko ganahan, anak ba? Kung ilabay na nato niya siya, di man ko nimo ginadawat. Oo. Nga na ang mga linyahan. Oy, Nathaniel Blanc, naminaw. Ah, ano siya? Homeless man guro ni. Elementary pa ko ato na t-shirt. Oh, elementary pa to siya. Antod karon na pa na diha, guys, sa among cabinet. Sa To among... this day. Yes, right now. He's probably wearing it. I don't know. Pero sige, balik na sa story, go. Pero ang pinakagrabe, iyang dental hygiene. Hala, diri na ta. Dili yun ako siya makis kay baho iyang babao. Visible kaayo ang tartar. Mo na ang kinaluodan sa tanan. Niingon na jujag tartar. Mo na ang kinaluodan. The name. Nganong uyab mo? Nganong naabot mo 3 years kung makita iyang tartar? Dili gina mo. Pero nga nung nagkagusto siya in the Dili first gina place. mauyab in the first place ba kung visible ang tartar? Nga nung nagkauyab sila in the first place, kung makita naman dyan ng tartar pa lang, pag-istorya pa lang ninyo, hi, alam mo, smile naman dayo na. Dili din na makita ng tartar. Makita, oy. Makita man yun na. Nga nung nagkauyab mo in the first place, siguro, na siya yung mindset na, I can fix this man. Okay, I can fix him. Oo. Great. Gwapo man ko. Oo, gani. Ano siya? Oh, gwapo siya. Puti. Stylish na dating. Oh, mo na yung description. Sa to pa, everything checks out except for the tartar. Ikalaw na ng tartar. So, muna na siya nga, I can fix this. This is like one toothbrush away. But she could not be any more wrong. Padayon. Pagkakwarta nako, ay, wag yun na gibulagan. Kaya nga no, pagkakwarta nako, gidala na ko siya sa dentist para limpyuhan. Pero, wara gihapon niya gi-maintain, deep cleaning tanan kay tamad mag-toothbrush. Unsa man na, oy? Deep cleaning. Pero guys, di ko mo to nga, di siya mo kiss. Uyab good mo, di mo kiss. 3 Grabe. years. Grabe. Giyon sa mana. How can you show affections to one another if dili mo mag-kiss? Speechless ko. For the first time, darling is speechless. Oy, nahadlok ko. Napaysa. Padayon. Lawayon siya kung matulog. Sige, laway. Ugbaw kayo ang ulan. Ninig mata ka lang, nanay. Ako gyud ang muli kay. Nagdugay sila 3 years, no? Sa ato pa, nagatapad pa dyan silang tulog kay. Makita man niya, naglaway na tulog. Lawayon siya kung matulog. Sige, laway ug baho kayo ang unlan, inig mata. Ako gyud ang mulikay. Sa ato pa, nagtapad na silang tulog. Nagatapad silang tulog. 3 years good. Magunsa man mo 3 years magampo. Sige, go. Padayon. Maka-turn off gyud. Nya, kung mag-intimate me. Nag-intimate pag yun sila. Mao gani no, magunsa day mo magampo. Mag-intimate mo. Oh my God! Moobos pa jud siya sa ako. Sige, usabon na to ni nga line. Ato ni i-emphasize. Maka-turn off gyud. Unya, kung mag-intimate me, muubos pa jud siya sa ako. Mo na Bisaya na, he goes down on me.
Gani, he goes down on me. Muubos pag yun siya sa ako. Sa ato pa guys. Sa wholesome description ani is sa pag wholesome description ani. Gikaon sa lalaki. Dili gikaon, dili wholesome ang gikaon. Ay dili Mukis. Ha? Mukis. Ay mukis. Hello, kadali lang. Ayaw na, dili na. It's so awkward. Dili, gikaon lagi niya ang cookie. Gikaon sa lalaki ang cookie. Kaya ni adto man siya sa ubos. Naaman dito makita ang cookie. Sa ato, pag gikaon sa lalaki ang cookie. Karon, padayon. Sa una, wala pa ko kabantay pero tong napansin na nako, nagka-issue ko. Nagpa-check up ko sa OB-GYN niya. Dito na ko nabala na nagka-infection ko. Nagka-infection siya sa iyang ubos. Tungod sa kahugaw sa baba sa iyang uyab. Grabe, no? Huy, kabalo ba mo? The mouth is very, very kanang critical na siya nga, kuan guys, part sa atong lawas. Kay diya nagaagi tanan ang musulod sa atong. It's literally an open wound. To be fair, there are many open holes in our body. Diba? But the mouth is a willing hole. The mouth is... I can't stop laughing. Yawa mo ni si Nathaniel Blanco ay mapahiobsa nun ang tawagan. Ay! Sa mukha ni nga story ay. I don't... Okay, anyway. Gi-istorya naman ako siya. Napadayon ko. Palitan ako toothbrush. Oo. Toothpaste. Kana. Tongue cleaner. Every time mo ka no matulog, di gyud ko makalimot mo remind nga mag-toothbrush or floss. Pero naapil na akong pamilya na bother po sa yung hygiene. Naapil na gani yung pamilya no, ulaw na kayo na ba? Love man ako siya pero always good ko ma-turn off. Love you, Dania. Wala siya na turn off. Di ani ni siya guys. Nako explanation. Ano, uyab gihapon sila, wala siya na turn off. Yes. Nako explanation. Di ba kanya-kanya matag love language? Ang iyang love language kay physical appearance. Pero murag na list lang sa ranking ang hygiene. Kay nag-mention man gud siya sa first nga gwapo siya, puti, stylish na ay dating. Those are the things of all the characteristics she can mention about the partner, about her boyfriend. Kana gid iyang gi-mention, guys. Pwede siya mayong caring, hardworking, Ay, oo. pwede siya moingon og kanang sweet, ginadate ko, Physical ginatagaan ko. attributes ang iyahang ano. Sa kadaghan nimong i-describe sa imuhang partner, kani gid iyang nabungat guys o salat asa iyahang post, gwapo, puti, stylish, na ay dating. Ay, Sa ato pa, ang no. iyang murag iyang preference gyud, ang ginapangita gyud niya sa isa ka tawo is ang physical appearance, ang pagkagwapo. Oh, kay Na- gwapo man gyud. Naaman jud ubang tawo nga na Craig, nakoy kaila nga kanang katulad gina-share na ba nako? Nakoy friend lagi nga kanang nainang uyab sa iya ha. Amot na share na nako. Ay, oo, na-share na Oo, nimo. nainang uyab sa iya kanang engineer, dakog sweldo, caring, loving, sweet, ginapalitan siya og gifts ana niya. Dili gyud niya sugton nang uyab sa iya, dili niya sugton kay kulang daw ang kamot, ang finger. Kulang ang fingers. Oh, kulang ang finger. So, ibig sabihin, importante sa ang physical appearance, di ba? Oo. Naay nga na nga tao, just like this one. Kaning nag-post, kaning original poster, ani nga post sa Boiling Waters PH. Importante siya, pero wala lang niya na-account ang hygiene. Nakalimot siya. Dili sa nakalimot, pero murag list priority na niya ba Ay, kumbaga. dili nakalimot. Kay 3 years good. Dili yun siya nakalimot kring list priority na murag I think I can fix this. Ana, na siya mindset na yung I can fix this man. Ano Ay, siya? oo, sa bagay. Kay kung pangit ang lalaki, dili naman na mo gwapo. Gani no. Ay, pwede. Kring, pwede. Uy, pwede man magwapo ang mga pangit karon. Ano, may plastic surgery. Oh, pwede naman. Pero luoy lang anay yung anak. Kay mo gawas man yun na ang real DNA niyo. Ay, oo. Imong offspring, makuha mo dyan ang imong genes. Oh. Di ba? Na ako'y question. Mo niya tong kuan.
istoryahan. Pero wala pa naman nagbasa. Uy, naman ako basa. Yes, humana. Humana kagbasa. Ay, okay, humana di ko basa di ay. Nakoy pangutana. Ah. Why does he have no hygiene routine? Wala gitudloan sa iyang parents. Mo ganino, kay hygiene, the habit starts from childhood. Imong parents ang magtudlo, asa di ka makabalo? Alam nga sa silingan. 'Di ba si pilosopo kay ta, asa di ka makabalo manot brush, manghugas og lubot, manghugas og tintin, mag mouthwash, maghilamos, maligo, mag-haircut. Asa di ka makabalo sa silingan? Dili sa imong parents gyud nagikan. Medyo naluoy ko sa lalaki. How did it come na yung ani iyang batasan? Dako na siya. Adult na siya. Hoy. Ang edad sa lalaki 29. He could have started his routines teenager siya or maybe in his 20s. Kring formative years mo nang kanang gamay pa ka. 'Di ba? Ingon gani nila. Hoy. Mag-stick People man na change. Yes, sure. Pero Let wala me set myself as an example. Katong bata pa ko, dili ko ganahan manutbrush. Pero karon nagapanutbrush naman ko. Sukad nga nag-20s ko. O, di ba? Sa teenager pa ko, dili ko kagapanutbrush. Pero pag 20s na ako, nagapanutbrush na ko. So, I started the habit of panutbrushing. Mao ba? 20s. That guy could have done the same thing. Ang ako lang good kay wala gyud nakabadlong yang mama. Let's say gitudlan siya sa iyang mama niya, tapulan lang gyud siya, pero dili gyud maka-remind iyang mama. Hala, ang mama ang ibasangin nag-reflect. Ang mama ug papa. Ang mama ug papa. Ang values man good sa tao. Pag tan-aw na ko ana, mag-reflect gyud na sa ginikanan. Ing ana gyud na mo na sige ko remind sa akong mga anak, ayaw ko ninyo tagi og reason nga mo adtog school for guidance. Kay mo reflect gyud na sa ako Dili na sa inyo mo reflect sa parents gyud na. Dapat the only time na mo adto kog school kay nagka-award mo. Mo lang na never ipatawag kay guidance. Kay mag-reflect man dyan na sa parents. Sa parents Kung dyan bully mong anak, saman. Kay kisa man na to na i-blame sa bata. Dili sa bata. Sa parents gina siya. Para sa kwa lang niya, it's my opinion. Yan, mag-post po sa Reddit. Nato'y nag-ingon ba na shut up! Dali, opinion ako to. Opinion po to niya. You're entitled to your opinion and this mythical person is entitled to her opinion. Mythical dragon. Pero di ba ngano man jud nga wala siya hygiene. Nganong ing ana ni abot sa pwede po na siya ginasundog nga lifestyle, hippie. Pero dili po kumuto ang mga hippie damak lang siya. Kanang hugawan na may mga hippie siguro nga limpyo. Or limpyo mo sa mga hippie, wala mong yuko kayo. I don't know any hippie. I-feedback do ninyo guys, namoy kailang nga hippie niya. Limpyo ba sila og nay kuto? Paki-comment daw. Expose your hippie friends. Gani, ayaw lang guing na ang pangalan. Another question. Nganong nag-aagwanta siya? Kay gwapo lagi. Mao lagi na no ang iyang priority ba sa iyang preference, sa iyang love language is the physical attraction. The physical appearance. Mo na naman guys, mao jud na lain-lain man ng mga tao. Nagayuban tao nga ing ani nga kanang dili gani magtan-o sa looks, ang ginatan-o brains. Mas sila intense sexual tension pag let's talk about physics. Let's talk calculus. Wow! Talk to me about astronomy. Naay mga nga nga tao, guys. Napo yung tao nga kanang ganahan kayo magtanaw o kanang mga tattoo. Bisag nagkabangag-bangag nang naong basta kay dagag tattoo. Mo ni ako di ba? Napoy tao nga bahalag bugo. Bahalag nonsense ka storya, bahalag bugo pero gusto nila buff. Ay, mao ba? Ala dakog lawas. Okay, Johnny Bravo. Nga na, niya bugo kayo, di ba si Johnny Bravo? Man, I'm pretty. Kuha kayo niyang tingog. Naing nga nga tao, guys. Napoy tao nga kanang nagapangita o ka ng mga sigig regalo sa ilaha. Sige silang palitan. Gusto silang mga princess. Princess treatment. Na sila inaayang ana. Napoy mga combination. Naay mga, it's not just kanang black and white na kanang kanilang yun.
Specific, dili. Naanay checklist. Physical, check. Gifts, check. Macho, check. Kala, perfect ang gipangita. Unya, ang hygiene, Wala na check ng hygiene. Mo na nga, in love good ang babae. Ngano nagdugay siya 3 years. Murag, wagay siya ni, ingon siyang post kung nagbulag ba sila, wala. wala, oy, sila gihapon. Sila gihapon. Wala. Pero napo ko yung another question. Ah. If he's not willing to change his habits, does he really love you? Because it's clear that you love him. Tapos, sige po kag ingon sa iya ha, sa imong problema. O dili man siya kanang kuan, kanang naga-cryptic ang babae. Dili po siya doon niya, sumapa niya. Ginadala na gyud gani niya dante. Sa ato pa, it's clear what she wants in this relationship is for you to change, for you to brush your teeth, maintain your clean teeth, moving forward, use the tongue brusher, use the unsa ba, magpaputol kag buhok ana. Nagaingon siya. Na siya ginasulti niya yung gusto, but apparently the guy is not listening. Kay nagdugay man sa iyahag 3 years ganong. Okay raman de siya nako. Gitolerate. Gitolerate. Unya ang tanong sa lalaki ay di man kunya bulagan maski ang ani ko. Gani no. Gani no? O tanawa ang comment ni Mark Plank. Grabe na antos niya ang kakatul sa ulo. Naa po de tao na gusto og kutoon. O ang babae ganahan siya kutoon To nga be tao. fair, dili siya gusto og kutoon. Mo ganing ni angyo siya nga magpaputol og buhok. 1 year sila nagkumbati. Bag-o na putol ang buhok. Ay, nakakuan na ba? Naka-dreadlocks na no. Wala man giingon. Ang ingon lang kay 1 year I'm daw just- bago na putol ang buhok. I'm just joking. Siguro na-enjoy siya sa, ang lalaki niya kung masabutan, na-enjoy siya sa iyang kuto. Ganahan siya. Ganahan siya na ikuto, kay ma-enjoy Ganahan siya siya. magkatul-katul. Ano? O, ganahan siya mamunit. Ano? Gimo niyang, Gihimo niyang habi kay ganahan siya kada muana siya siyang ulo kay naa siya makuha nga kuto. na-remember. Hello, pets. Na-remember na ko akong classmate sa una. Gani no. Naana na ko iyang hair niya. Pag ana na ko, nasangit sa kong kuko ang iyang kuto. Laguta. Nangatol akong ulo. Dili na ko siya Gumano sa malimtan kuto. dyan. Di na ko siya malimtan. Kabalo ko sa iyang pangalan. Ayaw nagsulti buwang. Naminaw pa lang to din. Yay! Oh my God. Gamay ra ba kayo ng Davao? Mga chismusa pa dyan. Yung ni darling ko, tuon daw ka. Uy, wako ningog pangalan. Wako ningog pangalan. Ay, sigkuan. Gara po mo. Dito rin mo man ang story sa ang Sugilanon ni wala takabalo sa iyang pangalan. Oh, wala. Ang Anonymous. Sugilanon ni girl na alama pogi boyfriend but he's got tartar. Oo. Okay. Basta Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. Taysa. Ang bad friends ba? Ang bad friends sa podcast, ambot kung nagapaminaw ba mo ana or nagatanaw mo bad friends sa podcast, pero nanapod sila segment or dili segment. Dili man to segment. Ay, na topic lang nila. Nagkasin lang sila ngayong ato nga. Nagtudloan na sila unsa ng Bisaya word. Nagtudloan na silang mga Bisaya words. Oo. Kaya naa sila guest nga Bisaya. Oo. Naamam good sila co-host na Bisaya gyud. Nya Oo. kining co-host nagdala og guest nga Bisaya. Oo. Then it's just a coincidence nga ang ilahang Bisda Academy or dili Bisda Academy ang ilahang feature na word is giatay, which we also feature diri sa among podcast. I would just like to declare for everyone in the internet that we were the first ones. Giatay is a common word man kasi. It's a common giatay. It's a common word. Giatay? Everybody says giatay. You got giatay on your face. Ano si Andrew. Do you know how to cook adobo manic? Anyway, the word or phrase is baho or baho. These are two different words. They are spelled the same, B-A-H-O, Yeah. but these are two different words. Uh-huh. Baho and baho. Mm-hmm. So baho is like the hard stop. Mm-hmm. Baho is adjective. Adjective. Yes. What does it mean? Used to describe something with an unpleasant odor. It smells bad it describes something with an unpleasant odor.
Basta ang sample sentence. Sample sentence. Baho kayo ang baba sa akong boyfriend. Mao to gidala na ko siya sa dentist para magpa-cleaning. Pero mukis gihapon ko og magpakaon og cookies sa ubos. Magpahiubos. Mahiub sanon. My boyfriend's mouth stinks so bad, so I have to take him to the dentist for cleaning, but I still let him go down on me. And kiss him. I still kiss him. Mao ka na ang baho. First nga meaning. Adjective. Medyo hard stop siya. Baho. Baho. Adjective. Now, the noun, it's figurative, idiomatic, is baho. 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 Hard stop gihapon siya, no? Pero dugay ka sa ba. Elongate ang ba. Baho. Napod ba baho? Ang bass, the bass guitar. It's baho. Ayun, baho. So Soft stop, baho. So three meaning, one word. Ay, okay. Pero dito sa number 2, baho. Hard stop Baho. gyapon pero murag longer lang ang ba. Baho. Okay, go. A person's hidden flaws, scandals, or embarrassing truths that eventually come to light. Uy, it also is the literal the literal translation of stench. Baho. Stench. Yes. But we're talking about the idiomatic Oh, meaning. we're talking about the idiomatic meaning. So is 4 meanings? Dili man kay ma-insert naman diri tong stench diri kring. Mao ba sa first? Pero it's noun katong stench. Ma-noun o ma-adjective siya. Oo. Okay, so dirita sa figurative idiomatic meaning, sample sentence, nigawas na gyud iyang tanan baho sa office kay igat manggud siya, sakpan walay sekreto nga makumkum. All her dirty secrets finally came out at the office. She was just too flirty, busted. Nothing can stay hidden. Oo. Then the third meaning is a noun as well, pero ang soft na gyud kayo ang pronunciation. Baho. Wala siya hard stop. Baho. It means the bass guitar. That's it. Bass. Ding, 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 Si Nathaniel Blancay kabalo magdula og ay kabalo mo gamit og baho. Kabalo mo play ay kabalo mo tugtog og baho. Baho. Mhm. Ala, oy, dagan kay mong natunon ay 3 words. 4 words. 4 words, one spelling, B-A-H-O. 4 pronunciations. Baho, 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 and baho. Yawa. Baho. Baho. Ay, baho. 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 Duha ka baho. Oh. Tapos, Ani mangguna, ang first manggod tong baho o baho, same meaning but it could be adjective and noun. okay. Ayaw na lang, maglibog ra mo, tama na to, isa ra ang meaning anak tanan, which is yaks. Mo na to siya. Yaks ra to tanan. Okay. Vote in the poll! Nakatry na ba kag uyab nga bahog ba? A. Nakatry na ko og kami ra gyapon hantod karon. Gago man dig. Or B. Nakatry na ko og sadly nagbulag mi. Ay, so ikaw ba si ginatolerate o ikaw ang deal breaker ka na? Ubulag na ta. Bulag na ta kay baho agba. Hoy, ana si Nichelle, nag-comment pa siya. Kaunggoyon na tali iyang BF. Gani no, unggoy man siguro na iyang uyab. Bosin! Wata ka balo. Neanderthal. Unggoy jud na ba? Hoy, pag-comment mo sa Spotify, pag-engage mo, you engage with us. I command you to comment on Spotify or YouTube or Facebook. Yeah. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yaw-yaw. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa ibang paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic request o pangutana,
Send them in for submissions, ads, sponsorships ug uban pa. Adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo mo-donate, naami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Again, diliniadvice.com. Nya, maura gyud na guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Oh, so sweet. But we're not experts. We're not experts. No, na.